morning, Siargao. Good morning kaninyong tanan. Mga viewers nato din ha, mga suki nato na viewers. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning, magandang umaga po. Adlaw karon mga higala, mga ka-Siargao. Biyernes, pizza 12, bulan sa Hunyo. Holiday karong adlaw mga ka-Siargao. Tungod kay Independence Day karon. Adunay mga gipahigayon karon na mga programa ang nagkadaiyang mga munisipalidad, syudad, probinsya para na sa pagsaulog ni ining adlaw mga ka-Siargao. Ang atong Independence Day, June 12. Mayong buntag sa mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Ang Dapasan Isidro, Del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna ug sa Socorro. Maayong buntag kaninyong tanan. Maayong buntag usab sa mga silingan nato nga probinsya sa Dinagat Islands, Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug sa uban pang bahin nga maabot ning atong live stream sa Luzon, Visayas, Mindanao, mula Batanes hanggang Hulo. Good morning kaninyong tanan mga ka-Siargao. Maayong buntag. Good morning usab sa atong mga viewers. Good morning po. O sa mga nag-like sa atong page karon. Salamat kaninyong tanan. Magandang umaga usab o happy morning sa atong mga frontliners nga padayon ng effort bisan holiday karon. Anaa sila sa kadalanan, anaa sa mga ospital, anaa sa mga health centers, alang na sa pagtabang kanato, ilabi na mahatagan kita ng serbisyo publiko. Maraming salamat po. Good morning usab sa atong mga nagkadaiyang mga panimalay din ha. Holiday karon, unsa may inyong mga gibuhat karon mga ka-Siargao. Gising mga ka-Siargao. Alas 8 na. Sugod na sa atong programa nga Siargao TV News. Matag Lunes hangtod na sa Biyernes mga ka-Siargao. Aron na paghatag kaninyo sa mga importanteng balita, importante nga updates, o importante nga information para kamo makahibalo. Please like, share, follow sa atong live stream karon sa atong page mga ka-Siargao. Daghan ang atong mga latest updates din hina sa atong programa karon. Apan ang uban anaa sa mga nagkadaiyang munisipalidad para na sa pagtambong sa mga selebrasyon alang na sa Independence Day. Good morning po. Good morning sab sa atong mga viewers. Good morning. Karon ang mga headlines sa atong mga balita. 5 kalalaki mga ka-Siargao sikop sa kapulisan. Dito na sa General Luna, human masakpan nga nagbiyahe og mga tabla. Samtang pagpanghatag sa e-clip assistance gihimo sa atong probinsya, Surigao del Norte. Samtang mga ROF kung returning overseas Filipino nga miuli sa Del Carmen, negatibo sa 14 days home quarantine. Samtang DepEd Siargao, mi pagawas karon
ug giya alang na sa pagpa-enroll sa school year 2020-2021. Samtang Department of Labor and Employment may takda og emergency employment programs. Samtang kapin 10 milyon ka estudyante naka-enroll na alang sa school year 2020-2021. Samtang National Academy of Sports Act gipirmahan na ni Pangulong Rodrigo Duterte. Samtang lisensyado nga COVID-19 testing laboratory miabot na sa 42. Samtang mga health workers nga natakdan sa COVID-19 miabot na sa 2,787. Mao ka na mga kasyargaw ang atong latest na mga headlines karong buntaga. Morning sa ako mga igsuon sa Del Carmen, San Benito ug Maribojoc, Siargao. Gikan na kang Joe Rivas. Good morning, Joe Rivas. Maraming salamat sa suporta mo. We appreciate that. Joe Rivas. Salamat. Maayong buntag kanimo. Good morning, magandang umaga. Dili na ta maglangan mga kasyargaw. Atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Karong buntaga mga kasyargaw, ang tropical depression Butchoy ana sa vicinity o nilapas na sa vicinity sa San Felipe, Zambales nga dunay hangin nga dala nga 45 kilometers per hour og ang pagbugso niini mga kasyargaw nga 75 kilometers per hour. Naglihok kini karon mga kasyargaw paingon sa west-northwest o 15 kilometers per hour. Southwest monsoon nga makaapekto sa Mindanao. Samtang ang Caraga mga kasyargaw o Davao Region makasinati sa magdaumon nga kalangitan inubanan sa mga katag-katag nga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog tungod sa Tropical Depression Butchoy o Southwest Monsoon. Samtang ang ubang dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdagom ngadto na sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan tungod kini sa localized thunderstorms. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatang kasagpang ngadto na sa habagatang direksyon ug hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan mga kasyargaw. Atong makita sa atong screen ang Tropical Depression Butchoy kanang nasa imabaw o sa kilid sa Luzon mga kasyargaw. Og ang Southwest Monsoon makaapekto sa atong panahon dinhina sa Caraga Region. Ilabi na din sa Surigao del Norte. Atong makita dinhina sa kilid sa may Mindanao. Adunay Southwest Monsoon din na mga kasyargaw na dala gihapon na sa Tropical Depression Butchoy. Apan hinay na lamang kini o katag-katag na lamang ang pag-ulan. Apan din hinadapit sa Pasipiko, kusog ang ulan. Tungod kay pula ang sa satellite image nato mga kasyargaw. Ang nisubang mga kasyargaw ang haring adlaw ganinang alas 5:23 samtang mosalop kini unya gabii alas 6:00 na.
Mao ka na ang latest updates nato mga kasyargaw sa atong mga ilabi na sa atong panahon mga kasyargaw. Atong nakita ang maong mga ulan, tropical depression o katag-katag ang pag-ulan din na sa atong probinsya Surigao del Norte. Pa-shout out kang Brock Balls. Daghang salamat po. Salamat sa suporta. Daghang salamat. Thank you. Shout out kaninyong tanan. Labi na din na sa Mangagoy. Daghang salamat. Unang katikaran sa atong mga balita. 5 kalalaki sikop sa kapulisan sa General Luna. Human masakpan nga nagbiyahe og tabla o mga kahoy mga kasyargaw. Sikop sa kapulisan mga kasyargaw ang sa General Luna ang 5 kalalaki nga nasakpan nga mibiyahe og tabla o lumber alas 4:30 sa kadlawon ni atong Hunyo 10 dito na sa Barangay Consuelo sakop sa General Luna. Nasairan nga nagkantidad ang maong mga tabla og 58,500 pesos. Sumala pa nga usa ka concerned citizen ang mipahibalo sa General Luna Municipal Police Station nga adunay i-transport nga mga tabla paingon na sa maong lugar. Maong dali nga mipahigayon og illegal logging operation checkpoint ang maong istasyon nga may resulta sa kumpiskasyon sa 1,300 board feet nga mga mahogany nga tabla og pagkasikop nila George G. Obligado, 45 anyos, Raysan de la Rosa Vargas, 33 years old, Cesar C. Porpayas, 22 years old, Olimpio P. Liscano, 46 years old, og Charito Porpayas, 36 years old, og residente kini tanan sa Barangay Tuburan del Carmen, Surigao del Norte, sakop ning atong isla sa Siargao. Dugang pa nga walay mapakita nga dokumento ang maong mga tawhana, maong gidakop o gidala sa maong istasyon. Kasuhan ang maong mga personahe sa pagsupak sa Presidential Decree 705 o ang Revised Forestry Code of the Philippines. Mao ka na ang latest update mga kasyargaw dito na sa General Luna. Adunay nadakpan nga mga personahe, ilabi na sa pagputol, ilabi na sa pagbiyahe sa mga illegal nga mga kahoy o illegal na paglaging sa maong mga punuan sa kahoy. Atong nasairan ng mga kasyargaw sa bisan pa nga ang tinanim nimo ang maong mga kahoy o mga punuan, kung magputol ka ini mga kasyargaw, mangayo gihapon ka ng permit sa DENR. Bisan imo ng kaugalingon nga tinanom mga kasyargaw, kung wala kay igong papeles, dakpan gihapon ka mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Pagpanghatag sa E-Clip Financial Assistance gihimo sa atong probinsya. Pagpanghatag o gipahigayon kagahapong adlaw mga kasyargaw alas 9 sa buntag ang pagpanghatag sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kun E-Clip Financial Assistance alang na sa 13 o 13 ka mga kanhing rebelde din hina sa atong probinsya Surigao del Norte.
alang na kanila. Sumala pa nga sa kining nga pamaagi aron ang maong mga personahe makabalik na sa mainstream society o sa atong komunidad alang na sa peace and development aron makapuyo sila og hapsay uban ang ilang mga pamilya. Gipangunahan mismo ni DILG kon Department of the Interior and Local Government Provincial Director John Rail Mosquito ang pagpanghatag sa financial assistance nga mikabat sa kantidad 2.799 million pesos nga cash o panginabuhian uban sa pag-asister og pakigtambayayong ni Surigao del Norte Police Provincial Office Provincial Director Police Colonel Adolf Almendra, DILG Regional Director Lilibeth Famacion, Surigao del Norte Provincial Governor Lalo Matugas, Assistant Provincial Administrator Ramon Gutinga, o Lieutenant Colonel Ryan Charles Calyanta, 30 IB, o uban pang ECLIP member agencies. Dugang pa nga mihatag usab ang DOH, Department of Health, DSWD, Department of Social and Welfare Development, o TESDA, o pagkaon o scholarship grants alang na sa maong 13 kakanhing rebelde. Mihatag usab ang DSWD og 5,000 pesos alang na kanila mga kasyargaw. Mao kana ang latest update sa atong probinsya Surigao del Norte mga kasyargaw. Ang pagbalik sa mga kanhing rebelde sa atong komunidad o sa mainstream society mga kasyargaw. Nindot kini nga mga programa ilabi na kun ang mga walhong grupo mobalik sa gobyerno adunay mga assistance nga ihatag kaninyo. Kay ang gobyerno nagtumong lamang sa kahapsay o kalinaw sa atong probinsya, sa atong komunidad, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, mga returning overseas Filipino nga miuli sa Del Carmen, negatibo sa 14 days home quarantine. Dako karon mga kasyargaw ang kalipay sa panggamhanan sa Del Carmen. Ilabi na negatibo ang first batch sa mga ROF kung returning overseas Filipino nga mipahigayon og rapid antibody test human sa 14-day home quarantine niini. Ipadayon sa maong panggamhanan ang pagpahigayon sa testing alang na sa returning overseas Filipino o mga locally stranded individuals nga Del Carmenons human ang mga mandatory 14-day home quarantine niini. Sa pagkakaron ang maong mga personahe ana-ana sa ilang nagkadaiyang mga panimalay. Good news kini alang nato ilabi na sa probinsya Surigao del Norte alang na dinhi sa isla sa ato sa Siargao nga negatibo sila walay kumpirmadong nga nagpositibo. Nindot kini mga kasyargaw kay mo boost gayod ang confidence sa mga Siargao non. Ilabi na walay gayoy COVID-19 sa atong isla o COVID-free gihapon ang atong isla Siargao. Good morning Kuya G, gikan na kang Jan Longgakit. Good morning kanimo Jan. Maayong buntag. Thank you. Happy viewing kaninyong tanan. Thank you usab sa atong mga nag-like o ni-react din na sa atong live stream. Good morning kang Aldrin Binyas, Tata Lagrimas, Cold Escatron, Brock Balls, Jan Longgakit, Bingkay Chi, og Nestor Idera Jr. Good morning nimo Nestor, maayong buntag. Happy viewing kanimo diha. Samtang sa padayon nato mga kasyargaw nga kausa
din hina sa Siargao TV News sa atong programa. Atong ipakita kaninyo pirmi, mga ka-Siargao, ang kampanya sa Department of Health may tungod na sa pakigbatok sa COVID-19. Atong tanawon, mga ka-Siargao. Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay, maoy usa sa pinakasimple apan pinakaepektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit, ikaw kining tuldok, himsog og baskog. Nigawas sa balay, ang wala nimo mahibaw-i, may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19, timan-i. Lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban, mahimong napasa na di ay niya ang virus nganha nimo. Sa dihang miubos siya o mihatsing o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban. Kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod og ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos, hinay ug ang pagbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tawo nga hinay og immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dad-on sa ospital. Sa padayong pagawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tawo. Ug sila makapanakod ug mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang, dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini mokalat pa. Mao ka na, mga ka-Siargao, ang atong kausa. Ipakita kaninyo ang kampanya sa Department of Health alang na sa pakigbatok sa COVID-19. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Yuel Nogaliza. Thank you, Noel. Yuel Nogaliza. Salamat usab din na sa taga Burgos, sa inyong pamilya. Salamat. Nabusog gayud kami. Daghang salamat kaninyo. Unsa gani na nga pangalan sa inyong restaurant din Yuel? Ihatag ang inyong pangalan aron na ma-promote nato dinhi na sa tong programa. Salamat. Ilabi na sa mga taga Burgos o sa pamilya ni Yuel Nogaliza. Daghang salamat po, daghang salamat. Maayong buntag kaninyong tanan. Lami gayod ang ilang pagkaon. Ilabi na dito sa restaurant o kananan nila Yuel Nogaliza. Dito na sa Burgos, mga ka-Siargao. Atong kuhaon ang pangalan sa ilang restaurant para kung kamo makabisita dito na sa Burgos, kadto lamang ang inyong duolon kay lamian gayod ang ilang mga pagkaon. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, mga ka-Siargao, DepEd Siargao mi pagawas karon og giya alang na sa pagpa-enroll sa school year 2020-2021.
May pagawas karon mga kasyargaw ang DepEd o Department of Education Siargao Division o GIA alang na sa pagpa-enroll sa mga estudyante. Sumala pa nga adunay duha ka pamaagi alang na niini. Una ang paggamit sa computer, cellphone ug social media. Samtang ikaduha nga pamaagi mao ang offline enrollment. Pinaagi na sa pag-fill up sa mga survey forms nga makuha sa mga links sa nagkadaiyang eskwelahan. Sa mga ginikanan nga haduol sa eskwelahan, pwede kamo mukuha og printed enrollment forms sa designated area sama sa barangay hall nga sakop ninyo. Ani ay atong ipakita kaninyo mga kasyargaw ang maong giya o guidelines sa Department of Education Siargao Division. Kuman Agosto 24 sa tuig 2020, magsugod na sa banato klase sa eskwelahan. Busa, magpa-enroll na kita. Ang enrollment sa school year 2020-2021 magsugod sa Hunyo 1 hangtod Hunyo 30, 2020. Unhun man na mo pagpa-enroll. Tungod sa hulga ng COVID-19 sa ato komunidad, jawi ato duha ka pamaagi para maka-enroll. Ang una na pamaagi amo ang paggamit ng computer, cellphone o social media. Para sa mga estudyante na niagi na tuig, idyo paabuton na mutawag ang idyo advisor sa una. Hello Luloy, good morning! Nagpa-enroll na ka para sa kuman na school year? Hala ma'am, waya para ba? Sige. Ako ra kan ikaw i-assist para sa pagpa-enroll. Kung nagbago ka ng imo contact number, pwede ra ikaw ang mutawag sa imo advisor. Hello ma'am, good afternoon. Si Jeff ini. Pwede ako makapa-enroll sa imo? Uloy, pwede ka radyaw. Pero joy ako pipila ka importante na mga pangutana na kinahanglan nimo tubagon. Oo ma'am, sige. Unhun man na mo pag-contact sa amo mga advisors kung may amo numero sa ila. Ang mga numero sa advisors makita sa mga announcement na tag-post sa kada eskwelahan. Pwede sabihin mo kontakon ang imo advisor gamit ang mga social media sites pareha sa Facebook, Messenger, Twitter, Instagram o Viber. Adton mga transferees, balik-aral sa NANALS o may ilabuhaton. Para sa mga transferees, balik-aral sa NANALS, mangutana lamang pinaagi sa pagtawag sa mga numero na nakapaskil sa mga tarpaulin sa ng mga post sa Facebook page ng ila sudlan na eskwelahan. Hello, good afternoon! Hello ma'am, good afternoon sab. Ako tuod si Mike ma'am. Mo-transfer tan ako sa eskwelahan. Pwede ako magpa-enroll ma'am? Oo, Loy, pwede ka radyaw. Join mo mga dokumento na pwede may ipakita, parehas ng report card, birth certificate, sanang good moral certificate. Hala ma'am, birth certificate para ba dyan na ako ma'am? Kaya na ako report card sa nan good moral at pa sa school. Aso lamang kabahala, Loy. Kay hangtod December 2020 pa ato submission sa documents. Kami na bahala kontak sa imo eskwelahan. Anato division sa Siargao, anda mo sab motubag sa idyo mga pangutana, pinaagi sa pagtawag sa ini na mga numero. Kung way amo internet or load sa cellphone, umay amo pwede buhaton. Ang ikaduha na pamaagi amo ang offline na pagpa-enroll pinaagi sa pagkumpleto sa printed learner enrollment o survey form na pwede i-download sa links na taghatag sa kada eskwelahan. Ang mga kumpleto na forms pwede ipasa pagbalik sa mga kiosk o barangay hall na taghatagan ng katungod ng eskwelahan o pwede ipasa ng ginikanan sa eskwelahan gikan sa ikatuyo na simana ng Hunyo. Pero, kinahanglan gihapon nato sundon ang mga balaod sa minimum health and safety standards sama sa pagsukpot sa face mask,
kanunay na paghugas ng alima, sa non-social distancing. Para sa mga ginikanan na suodra sa eskwelahan, pwede ra makakuha ng mga printed enrollment forms sa designated na mga areas sama sa barangay hall na imo sako. Pagkahuman pag-fill up sa form, kinahanglan nini mahibalik sa advisor o sa enrollment focal person na imo tagkontak. Pwede isa ihuyog sa mga drop boxes na nakapwesto sa gate sa eskwelahan, gymnasium o sa barangay hall na suod sa idyo taghuyan. Aron malikayan ang pagkanat sa virus, giawhag namo ang mga ginikanan sa pagpa-enroll sa ilang mga bata sa pinakasuod na eskwelahan para malikayan ang adlaw-adlaw na pagbiyahe ng mga bata. Sa DepEd Siargao, padadyon ang kalidad na edukasyon. Mao kato mga kasyergaw, ang giya nga gihatag karon sa Department of Education Siargao Division alang na sa pagpa-enroll ug alang na sa angay himuon ilabi na sa maong mga ginikanan ug adunay mga pagakontakon ninyo na mga numero alang na sa pagpa-enroll sa atong mga kabatan-unan dinha mga kasyergaw. So, adunay giya, ato nang ipagawas gihapon din hina sa atong page para nadaghan ang makahibaloan na mga kasyargaw atong ma-share sa atong mga nagkadayang Facebook account. Ni message na si Yuel ang ingon niya, Seaside Garden Restaurant dito na sa Burgos. Kung kamo gikan na sa Pilar o paingon kamo din hina sa Santa Monica, maagihan ninyo ang Burgos. Naa ang Seaside Garden Restaurant nga naay lami nga mga pagkaon mga kasyargaw. Daplin rana sa dalan og haduol sa dagat nga nindot ang view mga kasyargaw. Bisitahan lamang ninyo, soon to open mga kasyargaw. Karong Hulyo o karong July mga kasyargaw. Mao kato ang latest na updates nato sa DepEd Siargao mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Dole kung Department of Labor and Employment mitakda og emergency employment program. Nakatakda nga ipatuman sa Department of Labor and Employment kundole ang emergency employment programs alang na sa informal ug formal workers nga nawad-an og trabaho o mawad-an og trabaho tungod sa COVID-19 pandemic. Sumalak ang Labor Secretary Silvestre Bello III alang na sa informal workers, giplano nila nga ilusad ang expanded tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers program kung ang tupad mga kasyargaw. Giingon ni Bello nga sa ilalom sa tupad program, himuon nila nga 3 hangtod sa 6 ka bulan nga musweldo ang usa ka informal workers pinaagi sa community-based activities, cleaning o gardening sa komunidad. Dili lamang kini, gipamahayag usab ni Bello nga aduna usab programa ang Department of Labor and Employment nga wage subsidy alang sa employers aron mahatag kini sa formal workers nga sumala pa 25% hangtod na sa 50% ang subsidy nga madawat sa kondisyon nga dili sila matangtang sa trabaho. Mao kana karon ang ipatuman o
bansay-bansay karon sa Department of Labor and Employment. Alang na sa subsidy, alang na sa Emergency Employment Program sa maong ahensya. Ilabi na sa mga nawad-an o mawad-an sa mga trabaho. Daghang salamat sa atong mga ni-react din na sa atong programa, mga kasyargaw. Naibag-o nato nga ni sulod nga balita gikan na dinhi sa isla sa Siargao. Adunay gipahigayon ganinang alas 6:30 sa buntag, mga kasyargaw, nga Anti-Poverty Response Interagency Tree Planting o soft opening sa Bamboo Grove Island Farm nga gi-sponsoran sa Siargao Island Institute of Technology, mga kasyargao, dito na sa kilometro 3 Dapa, Siargao Island. Dini nasakop sa atong munisipalidad Dapa, mga kasyargao. Dungan kini sa pagpahigayon o sa pagselebrar sa Independence Day. Holiday karon, mga kasyargao. Good morning kaninyong tanan. Samtang sa atong horoscope karong adlaw, kinigiya lamang aron mamahimo kitang successful, mga kasyargao. Sa atong horoscope sa Aries, mga kasyargao, ang imong pagtok sa higher ups ang muhatag og good results. Daghang progress ang imong work karon. Lucky number 36, 19, 13, 37. Lucky color blueberry. Samtang sa Taurus, kinahanglan tactful ka kung adunay police officer nga mag-stop sa imo. Ayaw padala sa imong pride aron ma-solve ang mga problema. Lucky number 25, 36, 32, 43. Lucky color almond brown. Sa Gemini, padayon ang pag-abot sa imong opportunities. Mag-consult sa imong psychic aron adunay guide ka sa imong decision. Lucky number 35, 13, 39, 21. Lucky color neon green. Samtang sa Cancer, malipay ka sa imong pagtabang sa imong friend. Daghang bahandi ang maabot. Lucky number 42, 38, 44, 13. Lucky color lavender. Sa Leo, ang imong overtime work ang mauyunan sa imong boss. Recommended ka sa imong promotion. Ang maila karon usa ka valuable business contact. Lucky number 23, 17, 45, 39. O ang lucky color red. Samtang sa Virgo, surprise ang imong business opportunity karon. Daghan negosyo ang masugdan nimo karon. Ayaw pagpasobra sa mga activities. Lucky number 21, 32, 46, 37. Lucky color tangerine. Sa Libra, ang imong good news makalipay sa imo. Ang imong wonderful benefits gikan sa imong friend. Lucky number 43, 32, 47 ug 13. Lucky color vermilion red. Samtang sa Scorpio, ang imong initiative ang muhatag sa imo og good business connection. Disiplina ang imong pag-use sa mga credit card mo sa paggamit sa credit card. Lucky number 13, 41, 44, 52. Lucky color eggplant purple. Sa Sagittarius, dunay mix up og changes sa plano karon. Dili ka masabtan sa kaubanan. Maghilom aron malikayan ang misunderstanding. Lucky number 23, 14, 21, 32. Lucky color cyan blue. Sa Capricorn,
Maayo himuon nimo ang tanang project sa buntag. Mag-relax ka. Lucky number 19, 34, 46, 39. Lucky color apple green sa Aquarius. Good day para mag-advance sa negosyo. Hinahanglan tactful sa pag-atubang sa mga boss. Lucky number 42, 13, 29, 24. Lucky color sunflower yellow. Sa Pisces, makadawat og good news sa imong email karon. Adunay mag-eyeball nga chatmate kanimo. Lucky number 22, 46, 13, 41. Lucky color thunder red. Mao ka na mga kasyargaw ang atong latest na horoscope alang na kaninyo. Unsa man ang inyong zodiac sign mga kasyargaw. Kana ang latest updates nato sa atong horoscope. Unta na, makatabang kini, giya lamang mga kasyargaw. Kay kita man mismo at katawhan ang muhimo sa atong success, di ba? Mga kasyargaw. Good morning kuya. Pa-shout out gikan na kang Jumjum Lubapis. Maraming salamat po, daghang salamat. Shout out kanimo, daghang salamat. Shout out kang Ranjo, maayong buntag, good morning kanimo diha. Good morning usab sa tanan viewers nato, daghang salamat kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Kapin 10 milyon ka estudyante naka-enroll na alang sa school year 2020-2021. Miabot na sa kapin 10 milyon ka estudyante ang nakapa-enroll na sulod lamang sa usa ka semana sa pagpahigayon sa remote enrollment. Gipabot ni DepEd Secretary Leonor Briones sa Senado nga resulta kini sa maayo nga kooperasyon sa local government units ilabi na sa municipal o barangay level. Sumala kang Secretary Briones nga ang 10 milyon nga ihap equal sa 40% sa ilang target nga enrollment alang na sa school year 2020-2021. Gireport usab ni ini sa Senado nga daghang LGU ang misaad og tabang alang na sa mga estudyante og mga magtutudlo ilabi na sa isyu karon sa gadgets nga pagagamiton sa online schooling. Mao kana ang latest update usab sa DepEd National mga kasyargaw. Adunay kapin 10 milyon ang nakapa-enroll para na sa umaabot nga pag-able sa klase karong Agosto 24. Daghang gyapon ang pagsalig lamang mga kasyargaw sa mga ginikanan ngadto na sa DepEd ang makatabang ilabi na sa atong learning process o sa learning continuity plan sa Department of Education. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. National Academy of Sports Act gipirmahan na ni Pangulong Rodrigo Duterte. Gipirmahan na ni Pangulong Rodrigo Duterte mga kasyargaw ang Republic Act number 11470 o ang National Academy of Sports o Academy of Sports Act. Sumala kang Sports Committee Chairman Senator Bongo nga gilayon sa mao nga balaod ang pagtukod sa National Academy of Sports nga haduol sa world-class New Clark City Sports Complex sa Kapas Tarlac. Sumala pa nga ang maong Republic Act magmugna o mutukod og secondary education program nga adunay special curriculum nga sports.
maghatag usab kini og scholarship alang na sa mga kwalipikado nga mga kabatan-unan nga gusto mamahimong mahanas sa skills ilabi na sa sports. Nagtuo si Senadora Bongo nga kini ang pamaagi aron mahatagan og chance ang kabatan-unang atleta nga mahatagan og training makaeskwela sa usa ka world class nga mga tulunghaan o eskwelahan. Nindot kini mga kasyargaw nga balaod nun o balaod na karon kay gipirmahan naman kini sa Pangulo. Tungod kay mas pahanason pa niini ang mga atleta nato mga kasyargaw. Mamahimong eksperto na sila sa mga sports activities aron makikompetensya na kita worldwide o world-class athletes na ang atong ipadala sa mga kompetisyon, mga kasyargaw. Nindot kini mga kasyargaw. Samtang sa atong padayon nga kausa sa Siargao TV News mga kasyargaw, atong ipakita kaninyo ang pakigbatok sa Department of Health, USAID o UNICEF batok na sa fake news. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag ka agad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Mauna mga kasyargaw, ang atong kausa din na sa atong programa Siargao TV News. Ang atong kausa usab alabi na sa pagpagawas pagpakita kaninyo sa mga pakigbatok sa DOH, UNICEF o USA sa fake news. So sihon lamang nato mga kasyargaw ang mga legit nga mga information ilabi na sa social media platforms. Bisitahan lamang ang mga official website, official page sa maong mga ahensya. Kaya ang atong pakigsusi sa saktong impormasyon ang makatabang kanato sa atong panginabuhi. Good morning, magandang umaga po kang Raquel Balili Evangelista. Magandang umaga po Ate Raquel. Thank you sa pag-view karon sa akong live stream. Thank you. Magandang umaga. Salamat. Samtang sa gamay nato nga history karon mga kasyargaw. History og trivia alang na kaninyo. Hibalo ba mo mga kasyargaw? Karong June 12, nitong June 12, 1990, gipagawas ang debut album ni Mariah Carey nga nag-uluhan o title niini Mariah Carey mismo. Ang iyang album, debut album niini June 12, 1990. Samtang nitong June 12, 2002 mga kasyargaw, nag-champion ang Los Angeles Lakers batok na sa New Jersey Nets sa series score nga 4-0 og ang nahimong MVP niini o most valuable player si Shaquille O'Neal. Samtang karong adlaw usab mga kasyargaw, ang formal nga pagdeklara sa atong independence o Philippine independence dito na sa Kawit, Cavite ni dating o kanhing Pangulong Emilio Aguinaldo. June 12, 1898.
Mao kana mga kasyargaw ang atong gamay lamang na history og trivia alang na kaninyo. Unta na nakatabang kini og hatag impormasyon ilabi na sa mga history og atong trivia mga kasyargaw. Thank you po Ate Raquel Balili Evangelista. Salamat po. Thank you. Samtang good morning usab watching from Santa Monica, Isla sa Siargao, dinhi na sa Siargao. Vincent Clear Moreno. Dagang salamat, maraming salamat po. Good morning kaninyong tanan. Salamat. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw sa atong mga balita. Lisensyado nga COVID-19 testing laboratory miabot na sa 42 kabuok. Nadungagan pa og usa ang laboratory sa atong nasod nga pwede makapahigayon sa real-time polymerase chain reaction testing kon RT-PCR testing para na sa COVID-19. Sumala sa Department of Health nga ang pinakabag-ong laboratory mao ang Bataan General Hospital. Tungod ni ini, misaka na sa 42 ang kinatibuk-ang ihap sa lisensyado nga COVID-19 testing laboratory sa atong nasod. Base sa datos usab sa DOH, anaa sa 147 ang ihap sa mga laboratory nga mi-apply karon aron makapahigayon og RT-PCR testing para na sa pakigbatok sa COVID-19. Sa maong ihap, 120 na ang nakakumpleto alang na sa stage 3 pasaka o pataas, samtang anaa sa 14 ang lisensyado nga gene expert laboratories sa atong nasod. Mao kana mga kasyargaw ang atong latest updates mahitungod na sa laboratory testing facilities sa atong nasod. Nadungagan pa kini og usa nga miabot na karon og 42 o 42 mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, pinakaulahing headlines nato. Mga health workers nga natakdan sa COVID-19 miabot na sa 2,787. Padayon nga nadungagan mga kasyargaw ang ihap sa mga health workers sa atong nasod nga may positibo sa COVID-19. Base sa pinakaulahing datos sa Department of Health, miabot na sa 2,787 ang kinatibok ang ihap sa mga medical workers nga natakdan sa maong virus. Gikan sa maong ihap, 1,131 niini ang aktibo nga kaso. 144 niini asymptomatic, 986 ang mild cases, samtang usa ang anaa sa delikadong kondisyon. Anaa sa 358 ang mga non-medical staff nga nagtrabaho sa ospital nga natakdan sa COVID-19. Samtang gibanang anaa sa 1,624 ang mga health workers ang nakarecover sa maong sakit, samtang 32 na ang mga namatay. Mao kana mga kasyargaw ang latest updates nato ilabi na sa mga health workers nga mga natakdan sa COVID-19. Padayon ang atong pag-ampo mga kasyargaw nga mawala na ang maong virus sa atong tibuok
nasod Pilipinas ug tibuok kalibutan. Ampo alang na sa atong kaayuhan. Daghan karon mga kasyargaw ang nagpahigayon o pagselebrar mga kasyargaw sa mga ilabi na sa atong Independence Day. Atong nakita sa nagadaiyang mga munisipalidad mga kasyargaw, aduna sila'y programa nga pagasaulugon karon mga kasyargaw. Pilipinas ang bayan natin. Samtang mga kasyargaw, sa atong latest updates sa mga ihap sa natakdan sa COVID-19, mga naka-recover o mga nangamatay. Aniya nga sa atong screen mga kasyargaw, ang latest updates may tungod na ana. Sa atong nasod Pilipinas, miabot na sa 24,175 ang kumpirmado nga kaso. Samtang ang naka-recover, miabot na sa 5,165. Samtang sa mga nangamatay, ana sa 1,036 mga kasyargaw. Samtang sa tibuok kalibutan, naana sa 7.15 million ang konfirmado nga adunay COVID-19, samtang 408,000 ang namatay na sa tibuok kalibutan. Mao kana mga kasyargaw ang atong latest updates may tungod na sa kaso sa COVID-19 dinhi na sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan. Ang atong programa mga kasyargaw, Siargao TV News, alas 8 hangtod na sa alas 9 o onwards. Ang atong oras, alas 8, ang atong adlaw, Monday to Friday mga kasyargaw. Please like, share, follow sa atong stream mga kasyargaw ug sa atong page para nadaghan ang makahibalo sa mga latest updates nato karong adlaw. Dinhin na lamang ko kutob mga kasyargaw. Hangtod sa sunod nato nga pag-uban dinhi na sa programa Siargao TV News. Kini ang inyong nagalagad sa live stream, Kuya G. Moingon kaninyong tanan. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Good morning, ingat, Pilipinas!